Nag-alituyan ko si Mario Rosana. Na ako'y pangutana na matulpasokan sa mga manuong mo sa mga pastor, mga nagkalain-lain na sikta na kita ko ng Katoliko, anong kasimbang mo kita sa mga Diyos-Diyos? Karena ang pangutana, di ba na pangutana? Pangutana mo na nagtangan ko akusasyon. Nga na pagkasin sa Diyos, dapat ang mo na tinuod ba na nagsimba mo Diyos-Diyos? Kada ilang pangutana nga nagsimba ka Diyos-Diyos, paano ka? I-assume nila na nagsimba ka. Kung nag-ikuwi sila na nagsimba ka. So, ina sila mo ito, nagit man na pangutana, akusasyon ba? Ang saktong pangutana, tinuod ba na nagsimba mo Diyos-Diyos? Kung mo na yung pangutana, kung kapag-dilit na tinuod, kaya nagkasalok yun sa Diyos-Diyos. Kung may Diyos-Diyos, Unang Korinto 8:4, ang Diyos-Diyos nagrepresentar sa butang dili tinuod. Pangutana, motuo ba mo nga tinuod nga si Maumili nanay ni Kristo? Tinuod. Sa ato ba, kanang larawan sa mga nagrepresentar sa butang tinuod? Motuo ba mo nga tinuod nga si Kristo gilansan sa cross? Motuo mo dili? Kung motuo mo na, sa ato ba kanang Kristo gilansan sa cross, nagrepresenta na sa butang na tinuod, kay tinuod man nasa gilansan sa cross. Nakaabot gani ko yung lugar dito ang Ginoo gilansan, wa dito ang cross, ang tuwa dito katong buhok sa gitadlukan sa cross ni Kristo. Tinuod na siya. So, di na siya Diyos-Diyos. Unsa may Diyos-Diyos, mga butang na dili tinuod. Kinsa man na? Unang hari 11:3, kanang mga Diyos-Diyos na si Gimos, Astarte, pada sa Esborno sa Isaya, si Baal. Mga Diyos-Diyos, mga imahinasyon na katao, imo ang narawan, mo si Baal, mo ang Diyos. Ang pangutana mo naapat ay larawan ni Baal sa Katoliko. Kaya para inyong tayo natin Diyos-Diyos, o naman. What ay pala larawan ni Zeus, Artemisa, Jupiter, Camos, anang ilang inom ng Diyos-Diyos, wala na simbahan. Ang atong malarawan nagrepresentar sa putang tinuod. O di ni nato inasimba isip Diyos. Deklaro sa atong teaching, Catechism of the Catholic Spiritual Cathedral, the honor paid to sacred images is respectful veneration, not the adoration due to God alone. Ang atong simbahon, maurag yun ang Holy Triune God, ang Amahan, ang Anak, ang Espiritu Santo. Unang pagsugod sa misa, sa Panginoon, himaya sa Diyos dito sa langit. Ang atong Diyos tuwa sa langit. Dili na atong Diyos nilarawan sa pag-ampo sa amahan mo. Ingon kita, amahan namo, anak ka sa langit. Wala kita mag-iyon amahan namo na ikaw ang larawan na bitay-bitay sa cross. Bakit ito mag-ingon? Sa ato pa, kanang ilang giingon na nagsimba ng Diyos-Diyos, ilalang na o giingon na akusasyon bakot na to. O sin o omisyon na sa atong part, kung dili ka makasulti nila sa ilang atake na to. Nahibalo man ka, huwag ka mag-worship ni Aslan. Ato lang na silang Espiritu, isip, larawan sa pagkakaan. Sama atong mga kita sa Lunita, makaapit kita sa larawan ni Sal, kung sa loob kita. Kaya mauman na ang bayani sa atong nasod. Ang pagsaludan, dili pagsimba niya as Ginoo, kundi pag-respeto niya as bayani sa atong nasod. Ang mga santos, bayani po na sa atong pagtuo. Mao na ang hatag kita nila ang pagtahod. Ang atong pagtahod sa ilang larawan, pag-respeto ni atong ginarawanan niya. Panamitan, larawan sa inyong asawa, akong
Gisiyon sa mga tubangan. Masukog ka dili. Nano masukog man, nagapapil naman na. Di man mismo ang larawan sa imong asawa. Kaya ka ng larawan sa imong asawa, nagsimbolo na sa imong asawa. No. So ang atong paglubod, pagrespeto sa atong larawan, dili ko ipasabot na pagsimba sa larawan, kundi pagtahog sa gilarawanan ni anak. Pananglitan imong asawa o sa Hong Kong. Mas gimingaw ka. So may mong buhaton. Mangita ka sa larawan sa imong asawa kung yung pagkilaraw. Mingaw na kayo sa mula. Kung sa imong kamingaw, dapat ito may mong kisa ang larawan sa imong asawa. Nagsusok pa nagsusok. Ang pautan mo na kanang imong halok para ba na sa larawan na nasa imong pitaka o para na sa gilarawanan na tuwa sa Hong Kong ay imong asawa. Dili na sa larawan na nagpapel man di man imong asawa nimo, pero sa imong paghalo imo nang gipahinungod sa gilarawanan ng anak na tuwa sa Hong Kong ang imong asawa. Mura po sa larawan. Ang atong pagrespeto sa larawan, pagrespeto sa gilarawanan ini nga tuan na kauban sa Ginoo. Ano ako sila respetoon, kay moabot ang panahon nga muuban kanila. Makita nato isang Pedro Calungsod, si San Roque, si San Isidro Labrador, kanang atong ginegosyonan ng mga santo, kung malangit na ta, makauban nato sila. So, kauban nato sila, sa kalibutan pa lang, ato sa sila naging mahal. Kanaman ang gubaong larawan, kasi mo ato sa langit, kauban sa ilang giguba ng malarawan, kasi hindi ka ba naman kontrol, may awal sa langit. Giguba ang larawan, gusto na ito yung nagwan. So, dito, mo na ang sitwaan dito, wala ka mag-worship siya ng larawan. Dahil atong di-worship, maugyos ang tinuod na Diyos ang magbubuhat sa atong credo na tuo kita sa Diyos magbubuhat sa langit sa iyo. Muna na atong Diyos, dili kayo sa larawan.